Oklahoma City Thunder hingpit na nga naangkon ang kampyonato sa NBA. Hingpit na nga naangkon sa Oklahoma City Thunder kun OKC ang kampyonato human ilang gipatikangkang Indiana Pacers 103-91 sa Game 7 atol sa kulbahinam nga NBA Finals kagahapon Lunes Hunyo 23, 2025. Kini ang unang titulo sa Thunder sukad dibalhin kini niadto nga 2008 ubos sa pangan nga Oklahoma City Thunder nga wahing midaog og titulo ni adtong tuig 1979. Ang Thunder gipangluhan ni Shai Gilgeous-Alexander sa 29 puntos, 5 ka rebounds ug 12 ka assist ug nag-average siya og 30.3 5.6 assist, 4.6 rebounds ug 1.9 steals sa tibok finals. Samtang ang Pacers gidibala sa final game sa NBA season gumikan sa pagkapiang sa ilang superstar nga si Tyrese Haliburton atol sa first quarter. Ang Pacers misikit untang adto sa 47-48 sa halftime apan ang Thunder mipaulbo sa 34-20 third quarter ug padayon miabante sa 22 puntos sa katapusang quarter. Si TJ McConnell nihatag og 16 puntos samtang si Pascal Siakam nalimitahan sa 16 puntos gikan sa 5-3 shooting. Ang Thunder mao ang batanon nga team nga midaog sa NBA Championship sukad sa 1976 ug 77 sa Portland Trail Blazers nga adunay average age nga 25.68 nga tuig. Kini si Idol B sa 93.9 iFM di kapugngan sa paghatod sa unang balita tatak iFM Balita.